Makatambal niya. Kana tarong eh. Wag pa. Wapa. Oh, ato ni Gini, patanaw niya. si. Istingin yun. Mauli alis. Uy, tanawa ni. Pre, tawa pre. Tanaw lang, gamay, maski gamay lang. Buka mata pre. Tawa pre. Naku, baga na. Tawa pre. Pre. Ikutin mo ha. Pero ang lumboy, tindot isa gano. Ikam ni sa natural na ng ulog ng langit ba? Nanon, gilikit siya. Wani say side effects. Mo ba? Ang lindo tayo lumboy rin. Lindot kini pre. Kaya ako Tapo ni siya pre. Naanad mo ko sa kanang sigarilyo ang baligya sa Sigarilyo? daan ba? Kasi kasi na pagkakang kini mga nikotin nga. Ang problema na. Kita na mo sa kasada. Pagkasa mong bugbaw na tungkol sa aso. Mo ba? Oh, sigarilyo mo na. Nikotin Yawa mo na. rin sigarilyo ako. Bugbaw mo na kasada pre. Pagbawag ng kasada, pagbawag pa na na. Tungkol sa aso na pre. Di nahubog na siya eh. Naubog sa. Nahubog sa Sigarilyo. sigarilyo ba? Oh. Mahal ka sigarilyo ron. Oh, tigdiyas na ko. Kani pagkit. Pisura. Ang lindo tayo. Putak eh. Ito mo. Sabi, kanindot pa diyan eh. Asa ito yun. Tamaan eh, lumboy pre. Sus pre, abi pre. Ikaw rin tani. Ang suro na kong tabakon pre. Ang punuan sa lumboy na. Tak binuwag na. Grabe kipik pre, puro lumboy. Iya. Na. Kaiwan ka pa rin nga. Mau ginatural ka pre. Purti kayo tamaan na pre. Lami kayo. Andan, bis Lima hiwi. ka. Hiwi ka dan ha. Punuan lumboy. Bawa ka dan. Ang mutadlong na eh. Hindi na ka mo hiwi, mutadlong na ka. Binuwag na. Atos lang yan yun eh. Taraw. Oye. Ako tiri ka. Ako hapit na mo. Hapit tulo bro. Ikaw rin tani ay. Ang punuan na sad. Asam to magpunuan pre. Kagkan luyo. Kita og punuan nga tos katunggat. Di ka mag. Mato ka na ka mag. Mukhang punuan. Ito basta-basta diya. Mo ba? Kinaw dak sinso kay gahil. Ay pre. Ate. Ingon si Crispin ba ka? Lami ko no kini lumboy. Lumboy. Lami kipre. Ito wa kalibutan na ng mga kay wa mo kumawa na ko. O batistingi sino kay lumboy Singit singit. Oh, ito. Soy. Ah, des ko na. Lami ay soy lagi. Di wala niya ba? Wa mo ko. Wa mo ko. Alamak ang mga bisiguha ko. Nito talaga aso bro, humot yo. Ah, soy. Kamo ra kini to. Soy ba, soy? Wala lagi. Ay later Pre, later. bawal ko na ako. Pre, wala ko kasuway na ako. Pre. Soy lagi na, humot yo. Sa inom kani wa. Sige ba? Soy mai pre. Pakatkuhay ka ni pre. Ang mabay batik naong. Wa pa pre. Wa pa jud. Ba? Ah, sus. Tanawa. Bahas mabay ba? Tanawa, hapit ni Morot. Ah, matulid lagi mo pananaw lagi. Si unsa ta ana? Adi lagi. Tanawa, kita ba nang gari. Kasi nga ani wala. Lumboy. Lumboy na siya. Lumboy na sa lumboy. Amo ni lumboy ay. Lumboy pre. Mo ba? Nani sa tabako so ito. Ang epekto ni pre. Imong asawa batik naong. Guwapa imong asawa ta. Ah, tinami ani pre. Butlang. Tanawa, ipikto sa ko, paningot ako. Nagsagod ani. Kondisyon mo lawas ani. Di lagi ko pre di ko pre kay. Ay soy lagi. Soy ba soy? Tingi lang. Ilang. Dagote. Kung sa may uso ang pagbagi na. Kahibaw ang sa unit pagkuan. Yan na sabi. Umuma ba? Umuma? Okay. Ah, dili kana. Ano ba kani? Umuma ba? Oh, kana. Soy gina siya. Umum na. Oh, umuma niya dagote. So? Ay, isang taon ang pagkalitira, pre. Bali na. Ay, bali. Ano ba? Ano? Sa pa diyo? Ano? Sorry. Ay, saan? Makato na ka, pre. Sige pre. Karay Ano? na sa Di sa mo? Ala. Oh, ana. Tuig maayo. Ay, di na mao, pre. Bali. Ana. Sana ba tao ni pinakiha ko. Ginan man kung mapil-apil lagi wa ko kalibutan lagi. Ako nilagkot, pre. Ako Ha? nilagkot. Ay ako lang kuran. Usay ho tadi. Sa una lang tani ni mo ron. Isoy lang ako. Tanawa. Lami yun. Ang aso pre, ay sige pre. Ay, usik ya. Mahal pa kay lumboy pre, piso ba? Di sige. Ah, di mo siga. Baka, di na lubi ako niya. Nilagkot. Oh, kabot mo. Umuma. Mo? Umuma. Ang usaman. Alam mo yun, ah. Ang lumboy. Sa mo mo kay klaro istorya na ni. Ano? Agni ana. Ito, ako na, pre. Sige. Dagot tato. Isang tao kayo, mura mo kikigor karaan mo. Kurkurog mga. Kung ano tani lagi Ayun, sa sige. ulo ko. Sige, padre. Pre. Ako dagutan. Mate, kurugag pre. Tinuod ni. Kurugag ka mo tayo niya. Wala. Pre.
Ha? Siyo pa, pre, siyo pa. Siyo pa lagi. Ikot ang daot. Di, kita kaya. At, Kami. Uy, gipalim na yung bagay. oh, usap tayo. Ano ba, anak? Gurita nagtanong ba? Anak, Oh, anak. Sige, atong dagkutag balik ni. Pawa mo na eh. sa tao ni ko. Ay, Siyo pa sino? Wa, adyo ko yung alamat na ni pre. Mahal mo yung Ayaw, baliya pre. Na, yung asawa si Guapa, bating na pre. Bali mo mo. Ang asawa. Aso, ako kaya to, ni aso na. Sige, sige. Ang anak. Anak, siyo pa. Gigi. Uno, Chris. Gib. Suy, gib. Unsa ka? Unsa ni? Unsa ni? Unsa ni? Kita kipi. Ya tadi, bawa ko. Ikaw ginungdan pre. Ikaw gahatag Ikaw gitaga. lumboy niya. Daw ni sintin diwa ni kay bawo di kung sa ikuan di. Usap na nun. So, pikir Ay ko sa nakoy kaila nga albularya. Gloria. Sige. Kayo kay ospital di. Sige, tuwa. Tawgo na ko. Gloria. Pumunta ko pre. Sige, sige. Usap na nun. Ano sa sunong gamay ka sa akin? Murag pa mo si... What? Uy! Usap. Di ko ay mo ito kumigor ko sa abularya. Uy! Pre! Ginawa niya. Asawa rin, bata ko na kayo. Isaan niya sa pre. Asawa rin niya. Pre. Dra albularya ni. Nasa man ang inuwan ko? Sa nito ni ninyo, o? Sa man kailaran ni ninyo? Naputan sa kanang Na lumboy ba? Daot ba? Lumboy? Ano, gibaw sa man ninyong pakaon ng lumboy? Among gipasigarilyo niya. Kalit mo lang siya kang kon. Marami ka na. Bisa ba sa Ano ginawa? nyo mang gipugos? Nga dimdim naman ang girilyo. May na makaton ba? Ano mo liyo ko? Mursuli ko. Ah, sayon ra ang pagpa-ayuan ni niya. Unsa man yun? Iwa kay... Limahan na eh. Ganiharan ni siya. Bago ba? Ah, maulian ra lagi ni. Unsa may tambal lang lagi kay yawa na mi eh. What's up? Lang pagitahar ba atong asawa ra ba nin? Gitahar mo ko asawa ni ikaw mo pre. Ikaw mo god. Ikaw mo masangin lang. Imo mo kung gi. Ah, kanira. Usap na siya. Kani. Ang cellphone. Silpon? Yamat ra ko usap. Ang cellphone ay makaayo niya. Usap na pada. Usap na pada. Mani, makatambal niya. Kana. Tarong eh. Wapak. Gini. Gusto ka din? Di ko alis. Tanawa ni. Pre. Lawa pre. Tanaw lang, gamay. Maski gamay lang. Bukan mata pre. Tahu pre. Wag na. Tahu pre. Wapak. Ako nini. Para malaksik yun ka. Gloria lagi. Kana. Sumali. Di ba gila ko ari ako ari. Siri ka mo niya. Una res gi ate re. Pwede ka na ni? Kuna pinaghan. Ang buwa. Atsus. Hoy! Hoy! Ako Jason! Hoy!